nga samtang nilala og maayo ang lalaki didto sa tubod sa naughang sapa nga diin ang sapa naghinay-hinay na og baha. Wa man mapugni sa babae. Mipagawas usab ang babae siyang hagawhaw nga tingog. Ah, shit! Kalami! Motong nakadungog man ang bata. Nakaingon ang bata nga, uy, ngaon man siguro mo silang mama o niya, wa man silang mangagda sa ako Dalo gini akong ginikanan. Motong pagkabuntag, ang bata nangutana siyang mama, "Ama, gabi ba? Nakadungog man ko nga, ni anak ka nga." Ah, shit, kalami! Nangaon mo ma? Nakurat ang inahan. Motong ni ana ang inahan nga, wala na ko'y, wala may mangaon. Motong nilakaw ang bata. Ang bata, sulod siyang hunahuna nga dalo ang iyang inahan. Motong paglakaw sa bata, nakaingon ang bata nga gikan karon dili na ko maminaw kung unsa imong isulti sa ako tungod kay namaka kanako. Motong nahimong spoiled ang bata. Usa ka adlaw na nawa kaagwanta ang inahan, iyang gibunalan ang iyang anak tungod sa iyang kalagot. Pagbunan niya siyang anak ron, ni hilak ang bata. Gigid-gigid ang bata sa yuta, hilak. Pagkataod-taod, darog ang bata. Dagan ang bata sa unahan. Pag-abot sa unahan, atubang siya siyang mama, niana ang bata nga, ikaw inahana ka, wa kay batasan. Ikaw ra inahan nga musukol og anak.